Happy birthday! Ay, gago! Grabe! Grabe kayo! Hi guys! Welcome sa vlog na walay buot. Sa vlog nga puro kabuang. O sa vlog na wala kay matunan. Karong hapon na among buhaton is ang Bean Basil Challenge. Yes, Bean Basil Challenge. So sa mga candies, so wala na may carton kay na guba. So mao ni ang mga flavors sa candy. So ang baton karon is tilawan na mo tanang flavor kung kinsa ang makatunong sa lami na flavor sa among duha. So dapat dili maguba among mga naong. Kung maguba among naong, siya ang pildi. So dito sa lawn clippings or lime. Sikat lang to. So Kasi color na to. Ano? Sila. dili ko na. Tani? Huwag ka na. Ang lasa sa ako ang kindi kay murag makupa. Lasan. Ha? Masig makupa. Yeah. Nasa na? Ew. Lord. Kaluro eh. Pait. Daos kaya spear. Chamba. Sana all. So dito sa canned dog food or chocolate pudding. Sa color yan. Ano siya? Black. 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 Brown. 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 Nagubaang na! Oh! Dog food? Si Kuya! Ala! Kapuduha! Next color na guys. Sa color yan. White. White. Color white. So, Bean Basil candies. Milk na ko. Sino ka? Kamot kindi ganun ginamit ko sa tindahan guys ng milk. Kung nasa silupin ng tagpiso ko. Next. Sige. Bukod lagi. Bukod lagi. Bawang tayo. Next. Basin sak na. Basin minjas na yung mga gikaon. Udah. Ah, minjas. Yung tigat so niya. Siguro ba? Sa color gali. Green. Alagi, si Rashlie. Siyang ulod. Lapa. Kabaho. Ano ba? Ano sky blue? Ano sky blue? Si Kuya Rashlie na po. Alino eh. Buruk kasi tamuldo. Pang-limp nyo sa CR. Bo. Ano ba
wala. Yellow. Wala pa to sa yellow, di ba? Oh, Yellow. yellow daw. Nag-candy. Okay siya. May siya babuljo. Brown. Ano brown? Kapitag babulyo. Ano brown? Ito. Akin din. Siya brown na marasag na black. May siya black na brown. Pamintang drog. Bito no? Lami. It's the motherfucking Eagle Double G. Pink. Ay. Red. Sa red na marag pink. Zasa siya kaya. Okay. Mag-medical. Hindi Di, naglasa eh. middle ko pa. Yeah. Masag syrup. Sa Syrup. tambal sa bata. Wala guys, mura siya. Mura siya bahok nga ihig nga sa daga. Ang kailo. Next. Kining marag dirty white. Dapat ba? Siya white. Ano lang sa video kay marag. Mura siya itlog nga baligyan sa tindahan nga tag. Masag itlog sa butiki. Ha? Itlog sa butiki. Dali baligyan sa tindahan. Itlog sa butiki tagot siya. So, Paano talaga. May glasa eh. Load kayo guys. excuse me. Ay, ganda, ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. Orange. Sa color niya. Orange. Red, or siya orange, saan sa ba? Okay. Off niya ako kumot. Bye, Kuya Nilmar. Oh, Kuya Rashlie. Parang pizza ka. Sweet. Parang pizza baboy. Murang pregulak. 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 Bah! Marag pi sa baboy. Sa pay wala. Nagano kay color same na. Ano yun? Ah, gini gini. Gini ko pata. Dingsi. Sige. Light pink. Sige. Ah, gini na siya po. Kaya ka paris ka na. Light pink. So nang Sa color niya. para siya pink, tamara siya basa. Candy. Puro Orange. siya candy. Orange. Lots of color. The same color. Ay, siya. Hindi lang yan. Puro siya lollipop. Na nips. Siguro ito lang. Gini. Tuloy, tuloy. Gini, gini kayo. Meron. Ah. So,
Somnyoks. Lainoy. Rami. Hindi na ako ma-describe yung kwan niya. Luod. Mute na siya. Next. Last na last. Very white. Sige. Kaning kwan? Ano? Rock color. Ah, sige. color! Wala siya partner. Na. Okay. Oh guys. White siya pero na siya puntik-puntik na marag brown. Siya kwan guys. Coral. Coral. Sana all. Ano ito? Marasag milk. Ito na. Okay, dami picture guys. Ano? Ngayon, dugan lang siya mahilis. So guys, there naman namang video sa Bin Basil's challenge. So different flavors or different taste ay mong matilawan na Yes, marag guys. binchas, marag feed sa baboy or sa isda, marag May murag panlimpi sa CR. marag siya ka ng zane kanang pang ano sa CR gani. Siya, pang antibacterial. So Napoy pero kan na paracetamol. video guys, gibato na mo ni kay birthday karon ni Rashlie. 17 years old na siya. Yes! So ang atong buhaton Ras is happy birthday! Ay, gago! Happy birthday! Ay, gago! Grabe! Grabe kayo! Grabe! So, Buakon yun mo na. itlog! Kabaho! Gago! Bago na rin, hindi ko na paliguon! So, Bapay handa! Gibinuangan pa ta! Grabe! oh, Yak! so happy birthday. Naligo na. Talis na. Tarong ba? Naligo na ako. Naligo! Grabe lagi ba? So, guys, meron naman akong video. Nagkakayong salamat. Please like, shares, and comments. Subscribe. Rose, naligo na ako. Promise. Sige, naligo naman ka. So, wala to guys. Nagkakayong salamat. 17 years old na siya guys. Single daw na guys. Ready to mingle. So, daghan kayong salamat og bye-bye! Yak! So, what's up guys? So, manigo na lang ta guys kung ako tayo ligo kanina. Pero wag yun ako ganahe yung joke. Ibuakan ko ng itlog. Duha siguro to kabuho ko tulo. Buhok kayo guys. Yak! So guys, i-continue na to atong pag-shout out. Shout out! Sige, shout out day kang Kilohano Dave, ug kang Windy Masangir Baita, ug kang Nikki Distaho, Trisha Abigail Tabiado, Pirong Jane Narong Kawa, ug kang Manuel Mariam. Shout out sa inyo guys. Og shout out dai kay Ate Juan from Abu Dhabi, UAE. Musta? Og sa tanang gusto magpa-shout out, please guys, comment lang sa comment section. Og i-shout out ka na mo sa among next video. Bye!